Hi, si Manang Hilen eh. Madung buntag, madung adang buntanan. Salamat Lord. Natagan ka po mig kusog. Yung adlaw, Domingo ron. Wa mo ko'y trabaho ron. Gapon, wa ko'y trabaho Sabado. Matong yanhimang kong bilita. Idami Garcia kay kita ko sa kaanak ko kapo. Ila kong lingaw-lingaw kay bawal sa problema. Ya karon sa Domingo na rin ko sa bahay. Kasi maghimo na po kong paninda para ang ubihan, ang kubasaan dito pikas sa patong tanaw nun sa namunga na matong kubasa. Pait lagi ning ingani katong mga nang komentanan sang mga kuan. Nagasalamat ninyo. Nanay Basing shout out ko diha. Nanay Basing channel. Good morning. Og ni Jida Ronday diha sa Corelia, Madubuntag. Og sa Cortez nila ni Rosemary, nila ni Esquadro Family og Rosemary Oy. Madubuntag yung tanan diha. Kamusta? Pista diha sa Patrocinio gahapon. Pero wa mi muanha kay kuan lockdown. Bitaw wa mi muanha kay kuan ag kuan diha wa man magkuan ang anak katong ng panahon karon nga gabing paita. Kagubot man sila dito sa nanay kinakabuhi kung nagbaboy. Kaduha na magkabuhi ng baboy ng problemi. Wala mas problemi diha. Hala. A few moments later. Sila kan kabuhi baboy. Walang likod sa among bahay. Las na na yung kahon. Mabos. Ilang ato ah. Sila magkabuhi ilang baboy. Hindak pa nanay? Dakpa isa. Ay sabi na ng danggan, dakpa. Sige magabuhi ng babuza. Kabang. Sige naman nagkabuhi. Sige, ginawa pa pala ginay. Pa, Diyan naman itong kabantay ka. maglukad ako kaya ng magyawag ako daw ito suruy-suruy naman. Kung lagi magkabuhi na gabing dako. Na, wala ka o. Na, maimpas na magkabuhi gabing dako, di makakuanan. Hindi na rin yung tangis, pero may Roy. kabigat nila. Homta naman ni Sir. Dahil isu na, di ko mga naris. Kung ko dahil yung putilid, baby. Guba. Hugta along pilasan. Homta naman, ada rin mo tang. Bawang lagi. Isid naman gihapon. Dari barang ko bag. Kaya bawang nang pergi ko paling dari. Hamin mo gisod nanay. Ha? Han mo gisod ara? Ha? Hadapit mo gibutang. Hamin giba. Kari lagi. Guba. Aton tas gamay di ay. Gambay ka na? Di katong gamay dito. Wala ti ali. Na, may alisan to na kapiot man. Ano mas gamay nga sudlanan siya. Hoy, sid sa gamay sudanan, balik. Katubang kuan. Gisudlan sa una. Di na, katuba. Tubang gamay kuha ng kahoy. Dito na naman siya ba? Mataranta si nanay kay injad. Ala, kasusuroy naman dito. Ugwa pa ilaki na rin na. Malugsaw na mahimurag dagar sahon. Ano mas gamay kay bahala ko mapiot siya di naman na.
Patong kahoy dyan. Saan? Patong kahoy. Ibayat lang mo sa ad nga gamay ko na Roy. Ad nga gamay. Wala may kahoy. Sagdi lamang kaysa sige kabuhi. Nabugto ako an. Di ba tubigan? Tubigan na. Gamay lang. Ano mana ito kuan? Ito din mas gamay na. Para mapiot. Isuda ko sa ad gamay Roy. Ato sa ad gamay. Ato sa ad ko nung gamay Roy balik. Terus tinggalan nana ali. Ato ba rin ito sudan? Atas sudan. Rezan kay marot na kasusa. Tinuloy. Dakaw. Ato dyan, gusto na dyan. Di ba mo naog? Sige na sudan. Bigyan ka na eh. Tika ko nung nagpatak kunot. Nang. Sunod na, di mo sunod. Huy! Wala mana. Ano ka na baka kunot? Diha. Isudan ito na. Dahil ang tapos na itong kalirungan. Tinamaroy. May uli alam itong putaw pang bukat. Hindi dyan kay pangasawain na ni mo dyan. Wala. Lala ka na dyan. Oh, talihorot na ra ba ay? Dugay ay. Tuhat na ro. Bisa kan? Palihulot ng kuno. Hindi mo dagan na ito padung sa kuwan ron. Ito rin ito ubos. Ito yung paris ko pala. Pasadya dito ah. Kapilay kabuhi, kaduhan ni kabuhi. Lala. Kasan lagi ni kay dako. Atul gisut sa. Kuan. Dulu si Minggu. Pag sa nagabutas dito kay. Nabutas di kadaan. Hindi ako nakakita na ito ng susoy. Be? Ano, mata siya galit. Bistiri di pa tayo mo mata. Ato na isut sa usa ka kuan butangan ras ka este sa una. Itong gamay na ko no. Aron. At mo atas sa ba? Lala. Lalisid lagi. Mulis ka mo, naluwag rin, mulis. Hala, muhilos na. May sa baroy. Ato tangin dyan, tangin dyan. Uno. Kana. Hindi mo nagbuwang. Kakali nga. Narambusan ka. Mabusog na. Tumbahan ito. Tumbahan naman loy. Tumbahan dyan na. Mister. Tumbahan dyan eh. Di, makato kayo, makuan. Maglalabas ka ato. Oo, dali to. Hala. Ikot sa lamas kuan. Ikot sa laman. Ato, hikot ito dito dyan. Ikot mo hilos wala man. Masama to. Nasunda to. Ang hangis na na, magkakuman ang magabuhi. Hala! Ay sa! Okay, gawin. Mabusog na na. Tingnan mabusog na. Magasa na na. Ang baho naman to roy. Liliwan na to. Sagdi ma. Mura magtangisa diha. Pikpikan. Tikpikan ko no. Happy ay. Tikpik ka man ako. Tikpik ka. Happy kay. Pagkanulat na. Nadungan naman to roy. Dagangan ko no. Pag-ata. Nahugno na kabuhi na hulak sa Nanay. pagbiya. Sige tapos nanay. Nahugno ang nakabuhi ang baboy sa imong pagbiya. Uy, nakarag. Nagyapuhapa na. Dihan naman na. Pagsa yapuhapa na makarunay. Rato. Bitag bukatil. Bukatil. Kana. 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 Na. Satuan na. Ay, hindi na manakpan. Dik. Busog na na. Busog na na. Hindi mo kaon dyan. Busog na. Maybe. Eh, dyan na. Isudlan ko ng baboy. Isudlan ko ng lahi espiritu. Kaya na mas ganan. Tabang bus na mga nambas ka na nagkalis sa busa. Ano balis ka kung galis sa bursa? Hagbang na dalar na na.
Na, hagbon ang sandara sa bursa na bali na. Hindi na mukha ang busog minahan. Daghang naka. Nabusog naman na, di na namukha ang tubig na pod. Tigbasun. Tigbasan. Ihawa na na, pagminsan na. Ay, dandan. Hubakan din na rin. Yaman masunod. Ang problema dyan, makabuhay na gabi eh. Kari may laki roy. Batik ligan nga ali. Ato na naman di haroy, huwag di sa laman na. Hangat agis roy. Grabe rin mabuga sila magkabuhi. Ang delikado ng magkabuhi gabi yung dakunay. Na, agwapos roy diha. Latusa! Latusa ay! Ang aluja ka. Nabigil kay. Kuan diyan. Paim na sa tubig na eh. Ay, tubig. Nagkanan ba? Kain nga na. Da, ado na gan. Dakpan, wapas roy na. Kanan tatong po. Dihat ko an. Unsa roy? Azan? Putha boy ali. Samad ka roy? Wag hakot. Buhi. Di karon pa. Kay, paglaw ni mo? Maglaw lagi. Maglaw ni gawas na puto. Ano ka po sisita na tanay? Ano ka sinanay? Sige mo pagkitaglaw. Sisita ka sinanay. Guys, hindi kan siguro. Alam mo eh. Ang baingan na pero ng babutan eh. Dito ka matagin babutan ka. Asa ba ka tay? Puspusin na. Puspusan kurog bawon sa tay. Asa ka tay nga lapok? Minsan ba, ipasir na ko? Oh, Hindi sa ganyan. agi alihan dalos ko ano, dakong alihan. Wala sud sa gamay nga ad. Bagi-bagi, lupit nga naman. Ruoy na na. Kaya, alas ko mak. Itaga ka lang rin na naman. Di na siya nakahilos. Kukot, alam rin. Ang problema dyan magkabuhi gabing dako kay wa nila kaw naabot na kuan. Mahayag. Saan mo din yung mga kalawasan ni Daw? Kisa. Baboy, pa yung nagalaksan eh. Ano ba na? Puspusan. Gadu-adu na magudud. Kataan din nga. Wapas roy, di mo makuha ng babusa. Isa mang roll. Roy, jud-jud. Di mo matabang ilang signet at tigil ang nakuha na. Nailang trabaho di. Makamao. Ruoy mangihaw mo andi. Kamao. Kamao si cha. Kaya wala man eh. Pati kaya magdugi-dugi, pati yung kabuhi ni gabi na kuma. Ihaw alas birthday nanay. Bayri ni Dutir.